The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 6:31-34. Therefore do not worry, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? For after all these things the Gentiles seek. For your heavenly Father knows that you need all these things. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about its own things. Sufficient for the day is its own trouble. Isaiah 26:3-4. You will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on you, because he trusts in you. Trust in the Lord forever, for in Yahweh the Lord is everlasting strength. Hebrews 13:5-6. Let your conduct be without covetousness. Be content with such things as you have. For he himself has said, I will never leave you nor forsake you. So we may boldly say, the Lord is my helper. I will not fear. What can man do to me? Philippians 4:6-7-11-13. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Not that I speak in regard to need, for I have learned in whatever state I am to be content. I know how to be abased, and I know how to abound. Everywhere and in all things I have learned both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need. I can do all things through Christ who strengthens me. Before we start our Bible study today, let us examine our conscience. Let us see to it that we do not keep some sins of the mind, sins of the tongue, or overt sins. This will only become barriers to our study of the Word of God. Busa, as our SOP, gikinahanglan ang atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, we call the recovery or rebound technique. 1 John 1:9, nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, the issue you're facing is by using your free will so you can make the most important decision in your entire life. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your own Lord and Savior. Acts 16:31, nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you once again nining opportunity namo nga gipahimuslan karon sa pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Bani kami karon sa among pagpadayon,
pinagi sa pagtudlo ka namo sa Banang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Salamat ni tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo kining tanan na mong giampo. Pasalamatan. Amen. Well, may adlaw sa tanan na usab na itong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab. Meaning atong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. So if you are ready, atong ipadayon katong atong gisgutan kagahapon, atong gibiyaan. Okay, padayon ta karon, okay? Are you ready? Okay. Akong balikon sa kutlo ni ining prinsipyo nga sin is not the issue in salvation. Ang sala dili na isyu bahin sa kaluwasan. Unsa ang tinuod nga isyu? Tubag ang atong kabubuton. Mao ka na isyu. Okay? Kaya ang pagtuo nagkinahanglan man sa atong kabubuton, our volition. Apan dili ka pugson kung dili ka mosugot. Kung may pugsanay. It is a matter of choice. Now, ato pod kanimong ipatinaw ning bahina sa kabubuton, free will, atong i-explain kung unsa may tabuso sa kadili magtuo, kung siya pinagi siyang kaugalingong kabubuton, moingon og nagkasabot ko, mutuon ako. Now, unsa may tabo diha kaniya kung iyang gamito ng iyang kabubuton. Ato pod nang ipatinaw later on sa atong series nga pagtuon sa mga doktrina. So, sublion ta sa pag-ingon dinhi nga in salvation dili na issue ang sala. Okay? Kapila na gyud nato balik-balika. You see, Jesus Christ satisfied the justice of God the Father. So, in other words, do you still remember, ninumdum ka pa ba sa atong gipakita kanimo bahin sa maong kahimtang? Satisfied, natagbaw ang hustisya sa Dios. Okay? Naunsa man di ay ang hustisya? Mangutana ka tingali. The justice of God judges sin. In other words, ang silot sa sala, mao ang pangayoon, panginahanglan sa hustisya. Ngano man po ni hustisya sa Dios, mangayo man sa silot sa sala. Tungod kay, ang iyang pagkamatarong nagasulti man nga ang sala ang ngayan nga paghukman. Mao, nga ang resulta niini mao, nga ang hustisya sa Dios mao'y naghatag sa mao nga paghukom ngadto kang Ginoong Jesucristo. Ug sa dihang mibungat si Ginoong Jesucristo samtang gabitay siya sa krus, miingon siya, tetelestai, tapos na. It is finished. Natagbaw, nabayaran ang mga sala, natagbaw ang hustisya sa Dios. So natay kay gayunan alang niini. Mao kana ang mga nagkalain-lain nga nabuhat. God the Father was now propitiated, natagbaw, by the judgment of our Lord Jesus Christ on the cross. Unsay gisulti sa bersikulo 18 Juan kapitulo 3. Ang mosalig kaniya dili na paghukman sa silot. Apan ang dili mosalig hinukman na sa silot kay wala man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. He who believes in him is not judged, but he who does not believe has been judged already. So, atong makita kini usa ka tawo nga magagamit sa iyang kabubuton sa pagsalikway nining maong kahigayunan, anaa na siya sa pagkahinukman. Gusto? In other words, kondinado, condemned na siyang daan. Now nga nung kondinado naman siyang daan? Well, gasiga na magkayo.
karon gasigan na ng kayo. Hebo ka ba? Gasigan na ning kayo. So, samtang ikaw, magapabilin nga, nagasalikway ni kaluwasan o kay gayunan nga gihatag kanimo, ang imong padulungan kayo ra gyud. In other words, hinukman ka na. Tuwa ka na sa kayo. So you can see by John 3:18, believe or burn. That is the shortest message about salvation. Believe or burn. Right? Kaya nga naman, hinukman ka naman lagi. Kana lagi kung imong isalikway ang maong kagayunan. You have already been judged. Ang bot pasabot, tuwa ka na padung dito. Unsa gisulti sa John 3:36, ang musalig sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mosugot sa anak, dili magkatilaw kinabuhi. Hinunua ang kapungot sa Dios, magapabilin diha kaniya. In other words, tinuod nga ang hustisya sa Dios natagbaw. Mauli kapungot sa Dios. By the way, wa man masuko ang Dios, di man masuko ang Dios. Usa lang kini ka gitawag nato og anthropopathism. Aron kita aron makita nato unsay kahimtang. Anthropopathism. Anthropos, man, tao. Pathism, feeling o usa sa mga five senses. So, this is just ascribing God. Aron mas klaro na to. Isip mo, nagitawag o anthropopathism. Ang hustisya sa Dios mao ang maghukom sa usa ka tawo nga dili mo dawat. Sanglit ang hustisya sa Dios musulti man og kay imo magisalikway ang hingbayad sa imuha untang kahimtang nan. Wa ko'y laing mahimo para nimo gawa sa paghukom kanimo. Na mao na. Unsa man na nato ron? Hukmi lang ko. O may kaso. O lagi, magkasulti ka na kay wa man kakahibaw asa gyud ka padong. Unsa may klaro nimong padulungan? Tingala mo ingon ka, magdalang kog aircon dito. Matabang ka uroy og aircon. Na mo kini ang hinungdan. Nga atong makita, nga dili gyud lagi isyu ang sala. Tanawa, gasigi man lang taghisgot ini og imo nagyong natino og nasuta nga dili gyud sala ang isyu. Ang sala di gyud mao ay isyu kun bahin na sa kaluwasan. Sabta na gyud na. The reason that personal sins are not the issue is because Jesus Christ on the cross received the judgment of every sin in human history. Sabot ka? So ang usa ka tawo nga musalikway sa gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa krus, mahinukman kana siya. Dili tungod sa iyang mga sala, right? Nganong nahinukman naman siya, be? Tungod kay iya mang gisalikway. Dili kay nakasala siya, dili. Iyang gisalikway. Tanawa ka ng maong isyu. Mao na ang isyu karon. Ayaw na paghuna-hunas ibong mga sala kay di na mo isyu. Ang isyu karon unsa may desisyon nimo. Unya na ta maghisgot anang sala kay kanang sala bad news na. Aritas good news. Gihimo na ni Kristo ang tanan. Unsay desisyon nimo. Mo ni pungtana. Kay kanang kung problema sa sala, dili na kanang problema. Ayaw na himuan nga problema kay kung himuon ng problema nan nakuyog ka sa nagadumala ni kalibutan na karon. Okay, naibaw kang kinsay akong buot ipasabot. Gilubog niya
o gilubog niya ng imo nauna karon. He is confusing you, gihimong isyu ang sala nga dili unta isyu ang sala. Namo na. Daghan pong nanguyog ni Satanas karon kay gapaling lamang po kini silang ni Satanas. May hinungdan nga tungod sa ilang pagduha-duha sa kamatuoran, magduha-duha na sila sa pagdawat. Mao na. Kay moingon man kini sila, uy daghan ra ba jud kog mga sa nga nabuhat. E nga naman, murag magbalik-balik ng isyu sa salada. Mao nang di ka may langit kung di ka musugid. Di na mauing taon. Di ka may langit kung di ka musugid. Patay na. Asa man taon anak. Unya o makabuhat kag sala, pagpinitin siya. Natanawang waragon na. Sala ang isyo. Basta ingon anak kanunay ang hitabo, sala ang gihimong isyo. And yet, in the Bible it says, sin is not an issue anymore. Why? Again, because our Lord Jesus Christ already paid the penalty of sin. Klaruhan na. Maubitaw na. While personal sins are an issue in human life because they attack human freedom and human relationship, personal sin is not an issue in salvation on the last judgment. Dili na. Makahimo matag sala. Kasagaran makahimo tag sala. Mao ni hinungdan. Usahay makalapas ta sa kagawasan sa ubang tao, sa katungon sa ubang tao, o tingali makapukan ta sa tawhanon nga mga relasyon tungod kay naghimo tag dautan. Apan dili ka na mao ang isyu. Regardless kung unsa, dili ka na mao isyu kung magisgot kita og kaluwasan. Behold, you will be with me in paradise. Nahinomdom mo ana? Kinsa may gisultihan adto be? Ang kawatan. Hingingon ba si Ginoong Jesucristo o niyara? Pinitin siya hisa kanang imong mga sala. Wara ba? Wa siya moingon ana. Sa dihang hiingon ag kawatan og Ginoo hinumdumi ko kung tua ka na sa imong gingharian. Unsa may gitubag ni Ginoong Jesucristo? Hiingon ba siya? Well, daghan magkagsaa kay labong bang gilansang buka diha sa imong cross. Mao ba ito'y gitubag ni Ginoong Jesucristo sa kawatan? Di ra ba? Pag-ingon niya Ginoo, hinumdumi ko, unsa gitubag ni Ginoong Jesucristo, karong adlaw magauban ka kanako didto sa paraiso. Tanawa na. Look at that. Di ba klaro? Simple kayo. Nganong alubgon pa man nato kini laging tao? Actually, ang Diyos simple kayo. Ang tao mo'y dili. Kung yung imong hisgutan sa pagkasimple, di na ba po mo too? Umuingon, mau ba? Di ko mo too. Naunsaon man nato. Alang-alang umuingon kita og sige, maggama ta Ginoo nga complicated. Aron ganahan magkamo. Apan di man na mo'y Ginoong gisgutas Biblia. Pagkasimple ra sa gipahimutang sa Dios. Ingon na nara. Unya ini kahuman. Okay na. O unsa pa may imong isulti. Alang-alang og moingon ko nahala pagkapinan natog piso-piso o unsa ba. Dili na. Kaya ang pulong sa Dios nagasulti kinsa tong mutuo hatagag kinabuhing dayon ang di mutuo na hinukma na. Alang-alang kung pagkapinana wala na. Mao man ay gisulti. Ug maghisgot pud ta sa mga nahitabo
Mao bitaw ang sala di gyud na mahimo. Well, na mangyud po yung mga tao nga kanang uwaw mangyud po og laktod na lag-ingon og di ko modawat ni Kristo kay moingog Dios nun ra ba. Moingon na sila unya ra ko modawat kay makasaha pa man ko. Uy. Pero di man lagi isyu ang sala. Balik na puta. Ang panugi mo himuong isyu ang sala, nakamo na sa Dios maghusay na. Basta kaya nga kung gisulti nimo, mao nga ang Dios nagasulti, dili na isyu ang sala. Tanawa ra gud kasimple sa maayong balita sa kaluwasan. Ambot gyud ning mga tao. Mao lagi pod na. Di na lang ta mangutana kay ngano man. Ang kabubuton man gyud tao mo ay agdon. Basta it's his volition. Mao bitaw na nga atong makita nga ang hustisya sa Dios nga mao ang nag-ali karon tali sa Dios ug sa tao. Mao ra pod ang hustisya nga mutangtang o mitangtang sa maong ali o paril. The justice of God that erected the barrier between God and men at the point of original sin is the same justice of God now that removed the barrier at the cross by the imputation and judgment of all sins. Now, kung maghisagot ganit pagtangtang sa ali o pagtangtang sa atang, nga gihapon ka na paghulagway sa pulong sa Dios. Nga niya itong higayon nga si Ginoong Jesucristo mityabaw sa pag-ingon o tapos na o iyang gitugyan ang iyang kinabuhi. Ang baga kayo nga kortina dito sa templo naggisi gikan sa ibabaw ni ini padong ngadto sa ubos from top to bottom matod pa. Usa kanto ka kortina nga nagaali tali sa Holy of Holies, balaan sa mga balaan ug sa lugar sa kongregasyon. Naon sa may buti pa sa butana. Wa na ali. Ang kongregasyon pwede nang musud dito sa balaang dapit. Gipahimutang na niya. Mao nang ug maghisgot na ta og barrier ug uban pang doktrina labot niini. Moingon kag asa man ang dapitan sa Bible. Naas Bible oy. Kinatibukan nga pagulagway sa Bible. Ato lang giingon ini aron masabtan nato. Gitangtang na sa Dios ang babag o ali. Therefore, wa nay gaali tali nato og sa Dios. Imo na yung desisyon ang iyang God. Just imagine, no? Wa nay gaali. Unya mo ingon pa jud kag tuo magkaana ngano man di ay og maimpirno na mga sinultihan sa uban apan mao kanang tinuod nga kahimtang karon. The justice of God that condemns is the same justice of God that saves at the moment of faith alone in Christ alone. Kasabot ka? Mao bitaw itong atong gipaklaro ganiha. Nga ang hustisya sa Dios mao'y magahukom. Ang mausap nga sa mga hustisya sa Dios mao'y magahatag sa maong kaluwasan. Now look at this. When the righteousness of God approves, the righteousness of God has approved the substitutionary atonement on the cross, which means natagbaw, propitiated. Ang pagkamatarong baya sa Diyos, ang maang kontra sa pagkamatarong sa Diyos, mao ang pagkamatarong rapod sa Diyos. Kasabot kanto. Kanya kitang mga tao, unsa man ang atong pagkamatarong? Mahimo ba ni atong ingnon og Diyos, mayong tao ko? Mutubag ang Diyos nimo og mao ba? Mura maghugaw gihapon kang trapuha. Right? So magisulti di Isaiah 64
6. Mao na nga kitang tao, wag ito mahimong kinaugalingon tas adto sa Dios. Dili mahimo. Apan ang pagkamatarong sa Dios natagbaw. Mihatag sa pamaagi sa katagbawan. Ug karon ang matag usa ka tawo nga mohimo sa pagdesisyon sa pagdawat, masuluban siya sa pagkamatarong. The invitation of the righteousness of the Lord Jesus Christ ug sa Dios naa na diha nimo. Samtang na mao nang tungod niya na inigtan-aw karon sa hustisya sa Dios diha nimo, di na makita ang imuhang kahimtang kundi ang pagkamatarong ni Ginoong Kristo may makita. And because of that, the justice of God now executes salvation. Dili ka na hinukman. Kasabot ka. Luwas ka na. You are now saved. You are now regenerated. You are now a born-again person. See how it goes? So, imo gihampong desisyon ng paghimuon. Gihatag na sa Diyos ang tanan. Imo gihampong desisyon ng pagatumanon. And the love of God, as always, maura gihapon ang iyang gibuhat toward the Godhead, personal towards the believer, and impersonal towards the unbeliever. Now, mao niyang kaimtang. Personal love of God mo imihatag sa maong solusyon, karon sulbad na ang problema kung kita mo dawat niya ng maong solusyon. The justice of God that saves the believer through faith in Christ is the same justice of God that condemns the unbeliever at the last judgment. Di ba tinaw kaya na? Pagpaklaro? Grabe na. Mao na. Kung maghisgot ganit dinhi nga kitang mga tao, ang atong point of reference ngadto sa Dios is always the justice of God. Sabtag yun na. In other words, ang atong point of contact ngadto sa Dios is always His justice. Ang iyang hustisya. Kung kita unbeliever, ikaw unbeliever nan, ang hustisya niya mo'y mutambog nimo dito sa kayo. Kung ikaw magtotoo nan, kung carnal believer ka, di naman ka noon itambog kay believer naman ka. Kung carnal believer ka, ang hustisya sa Dios mo ay mounsa, mo disiplina nimo. Sa laing bahin pod, kung spiritual believer ka, nga nagtuman sa protokol nga plano sa Dios, ang iyang hustisya mo ay mounsa, mo panalangin nimo. Kita nimo? That is why it is the justice of God. So what the righteousness of God demands, the justice of God executes through the love of God expressed by grace. Mao nang angay nato makita. Gitapo-tapo na lang nato ang atong isang gipangtun-an may tungod nining mao nga mga prinsipyo. Asa man ta mo sangko ani? Human volition. Human volition and the justice of God meet at either salvation or at the last judgment, depending on whether a person believes in Christ or rejects Christ. Ang ngayon sab natong hinumduman kadtong tulo nato ka adjustments ngadto sa hustisya sa Dios. Una, ang gitawag natong satjog, salvation adjustment to the justice of God. Ikaduha, ratjog, rebound adjustment to the justice of God. O ang ikatulo, matjog, maturity adjustment to the justice of God. Apan kundi ka magtotoo, usan na lang imong huwaton ang katapusang paghukom, the last judgment, ang great white throne judgment. Sa Binisaya,
ang hukmanan sa dakong puting trono. Now, unsa maning sala? Unsa maning matawag natog sala? Kining makapatay tagamiga, sala ba na? Okay, mao ni nga pangutana. Unsa may sala? What is sin? Or what do we mean by sin? What is sin and what is not sin? Ato susihon pinagi sa pagpatubag sa Biblia. O sa may gisulti sa Bible, may tungod og sala. Ato ning ilista. So kung gusto mong mahibaw, o gining akong gibuhat naabas listahan sa mga sala. Hala paglista mo mga sala, aron mo ingon mo, dili ni sala ni akong gihimo kay wa man is listahan. Let us look this thing up sa Bible at tutukan ni tanaw na to. Mao ni dinhi ta mo padayon ugma sa atong paghisgot niini. Magampo ta. Balaan na mga Dios, nagapasalamat kami ni ining laing higayon nga imong gigahin alang kanamo sa padayon sa among spiritual momentum. Pagpatubo sa among kalag, pinagis pagtuon sa imong kamatuoran. Salamat o Dios sa imong mga pulong nga among magamit sa among pagkinabuhing Kristohanon. Without your word, life would be meaningless. No purpose at all. Busa, dasiga kami kanunay sa among pagpadayon niini. Nga adlaw-adlaw gyud kini among pagtuon sa among pulong aron sa ingon yana makakabot kami sa among spirituhanong tumong nga maong spiritual maturity. The capacity stage nga mo na unyang maangkon sa diha nga makakabot na kami niini. Salamat o Dios sa imong grasya. Nada kami pong balik ugma dinhi. Salamat niya mong Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ang mubugtong manluluwas. Amen.